Mga Salmo 21. O Ginoo, nagmalipayon ang hari, kay gilig-on mo man siya. Nagmaya siya pag-ayo, kay gihimo mo man siyang madaugon. Gihatagan mo siya sa iyang gipangandoy, ug wala mo ihikaw ang iyang gipangayo. Gipanalanginan mo siya pag-ayo, o gikoronahag lunsang bulawan. Nangayo siya kinabuhi, o gihatagan mo siya kinabuhing taas o malungtaron. Nahimo siyang gamhanan tungod sa imong panabang, gihimo mo siyang dungganan o halangdon. Sa kanunay gipanalanginan mo siya, o nakalikay kaniya ang imong presensya. Ang hari misalig sa Ginoo, ug magpadayon ang iyang paghari, tungod sa walay paglubad nga gugma sa labing gamhanan. Dakpon mo ang tanan mong kaaway, ug walay makaipsot sa tanan nga nagdumot kanimo. Laglagon mo sila sa nagdilaab nga kalayo, inig padayag na nimo. Sa imong kapungot, o Ginoo, lamyon mo sila og sunugon. Pamatyon mo ang tanan nilang anak ug ang tanan nilang kaliwat. Naglaraw silag dautan batok kanimo, apan dili gayud sila molampos. Mosibog sila ug managan, kay ig-on mo man sila sa imong pana. Dalaygon ka, o Ginoo, tungod sa imong dakong gahom. Mag-awit kami o magdayeg sa imong pagkagamhanan.